Mariano. My loves, paliog sa kog sugo sa itong anak de. Kaya itong sabon dito kay taon-taon maligo ko. Kabi ka igang. Igang kayo. Nak, palihog sa ko dito, be, palit sa safeguard. Okay, mama. Daghan na ani mga utang sa mga tao de. Kining mga silingan. Kusog kayo mangutang. Di na ba kusog mo bayan? Pila ka pad. Ay mo mahimo. Makapurdoy. Saon lang eh, no? Why, ginansya. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Unsa man ka? Magpakurat man ka? Palit, palit. Dili magpakurat. Ug takihon ko kaon sa puso. Bungol, mag-jud ka, dili ka maminaw. Bongol, bongol. Ayaw na ko single di ka, di ko bongol. Palit kog safeguard. Unsa man nimo nga simpak? Smart or globe? Ang bungol jud day ka. Safeguard! Ah, sabon nga safeguard. Taro nga pag-istorya. Sunod ba ta ha? Ayaw pagsinggit-singgit. At takihon ta sa puso nimo. Nari mo safeguard. Thank you. Oh, ang sarap talagang bagong ligo. Sarap ng bagong ligo Hala, naon sa minakong naong? Nahin mo kong pato. Naon sa mani, nabuyagan ko. Pak. Pak. Tik tok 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 tik tok tik tik tok tok tik